Mihinay ang bagyong Inday kung itandi ni adtong mga milabay nga adlaw. Gisa ka ang wind signal number 2 sa Batanes samtang signal number 1 sa pipila ka lugar sa Northern Luzon, lakip sa northern ug central portion sa Catanduanes. Gikan sa super typhoon, gipaubos na kini sa typhoon category. Ulahing nasiplatan ang bagyong Inday sa 865 km sidlakan sa Northern Luzon. Ubos gihapon ang tsansa ni ining maglandfall apan pinakaduol kini sa extreme Northern Luzon ugma sa gabii hangtod sa Sabado sa buntag. Posibleng Sabado, makagawas na kini sa par ug tumbukon ang Southern Islands sa Japan ug Northern Coast sa Taiwan. Padayon gihapon ini ginapakusog ang habagat nga magpaulan sa dakong bahin sa nasod, lakip sa Mindanao. Base sa datos sa Metro Weather, dunay mga pag-ulan sa Mindanao sama sa Sulu Archipelago, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Barm ug Soxargen. Busa mahimong alerto sa pagbaha o landslide.